Wa sila pakit. Okay, go. Usa pa mo ka ginikanan nga sama namo? Nga nangitag kaayuhan kung unsaon namo nga naami perminti sa among pamilya? Parent baka nga parehas namo mga mama nga nanginahanglan gyud ang inyuhang pamilya og time kay sige lang ta og trabaho, di ba? As Filipinos, you know, hard worker kaayo ta, sige lang ta kayod sa trabaho. Kay gusto nato nga makahatag og better, you know, better future sa atong pamilya. Ako di ay si Maida from Victoria, BC. Ako si Romola from Toronto, originally sa Cebu, gikan sa Cebu. Ako si Lucy Bahian, taga Cagayan de Oro City na nagbuyo na sa Ontario, Toronto, Ontario. So, isa ka ginikanan wakbok anak. So, nangitag kaayuhan. Kami tanan originally sa Pilipinas gikan, but matingala siguro mo nga naami diri karon sa Calgary. Calgary. Naami sa Calgary. Tungod sa among business trip. Yes. Business trip ni. So, mao ni ang among kabag-uhan sa among kinabuhi from 2 to 3 job na as isa ka ginikanan kinahanglan gyud ka kalambuan sa pamilya. So karon nakita na mo ang solusyon sa ani nga negosyo nga naa kami karon na nahamugaway umangat-angat among kinabuhi. Yes. Ay, parehas mi nga inahan nga dili lang amo ang mga anak ang among gisuportaan kundi ang among pamilya po sa Pilipinas nga nanginahanglan. So lisod kaayo gyud ang kinabuhi. Do nangita mi ka kabag-uhan sa among ang kinabuhi. Nganong ni Anhim, nganong kaning online businessman ang ato ang ipili. Muaw ni mo gipili kay kani siya 24 oras na trabaho sa imuha at the background. Mas kinog na kay gihimo na kay spend ka sa imong pamilya, nagpantay ka sa imong anak, nagluto ka, ang imong negosyo nag-run sa imuha. Muna among gipili ang gawas pa ana, tax registered siya, Legitimate. legit siya. Yeah. So mo ni pinaka-the-best kasi din sa Canada or sa our everywhere, global man ni siya. Dili man ta pwede mag-negosyo nga dili siya legit tax registered. Ako, nurse ko, daghan kaayo ko og time, you know, daghan kaayo ko oras sa trabaho. But kani nga business nag-allow sa ako og portability and flexibility. Kana bitong misking asa ka, pwede nimo madala as long as nakay laptop o mobile phone, cellphone, na ami Wi-Fi, pirmi ana. internet. Your business will work for you. Kay ikaw, diri nga business, ikaw ang CEO. Ikaw ang Tinuod. boss, ako boss, siya boss, di ba? So, nindot yun siya nga negosyo kay pareha na ako, nagtrabaho pa ko full-time karon. Dili na ako kinahanglan i-keep up ang akong full-time na trabaho kay kaning nga negosyo, nagtrabaho ni siya at the background. With, kay automation man siya, di ba? So, naami system nga gigamit para mugana among negosyo while we are doing the things that we wanted to, you know, the things that we love to do. Yeah, one thing more, kali siya 90% done na siya. So 10% na lang ni imuha. So to learn more, na aming Embrace. mga kuan din ha, nami mga Website. link na may website, i-register lang ninyo yung pangalan na inyong email address para among ma-send sa inyo ang full info. Para Di ba, why not? babaanan ninyo. Yeah, why not Check. check it out? Wala may mawala sa tuwa. Anyways, have a good day. And God bless. God bless. everyone. And more power. Thank Bye. you for watching. God Bye. bless.